sa pagbiyahe, kundili sa serbisyo sa komunidad. Kalinaw o panagiusa atong tumong, magkahiusa kitang tanan sa maayong katuyuan. Peace and unity atong ipadayon ng pag-alagad sa isip ka Pilipino nga nang inahanglan. Magtinabang ay uban sa lokal nga kagamhanan, naron matukod ang masayag ug luwas nga katilingban. Pinaagi sa gugma sa pagmotorsiklo, maglipay samtang nagserbisyo, voluntaryong pagtabang atong pamagi, alang sa kaayuhan sa matag usa. Duterte Riders Team, dili kinibahin sa pagbiyahe, kundili sa serbisyo sa komunidad. Kalma ug panagiusa atong dalhon sa matagdalan nga atong agian ug among visyon. Malimpyo ug lunhaw nga komunidad, malinawon ug walay ilegal nga droga, magkahiusa ang tanang Pilipino alang sa mas maayong kaugmaon sa nasod. Bisan asa pa kita gikan, usa ang atong tinguha ug damgo sa pag-alagad ug pagtinabangay ang Pilipinas mulambo ug mulig-on. Duterte Riders Team, dili kinibahin sa pagbiyahe, kundili sa serbisyo sa komunidad. Kalinaw ug panagiusa atong tumong, magkahiusa kitang tanan sa maayong katuyuan. Kami mga riders nga adunay kasing-kasing, andam sa pagserbisyo sa katawhan, kayang tinuod nga kahulugan sa matong tumong, mao ang pagdala sa paglaom kalinaw ug panahiusa. Duterte Riders Team, dili kinibahin sa pagbiyahe, kundili sa serbisyo sa komunidad.